Panimalay sa Cagayan de Oro City sa konbiktadong big-time drug supplier nga adunay koneksyon sa Cubal Drug Group ang gifreeze sa korte. Ani ang report. Personal nga giadtuan ni Philippine Drug Enforcement Agency Conpedeya Director General Wilkins Villanueva ang balay ni Rico Bacon sa Mother of Perpetual Health Avenue, Apovel Subdivision, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Kinihuman, nakonbikto si Bacon tungod sa pagkalambigit sa illegal drug trade ug koneksyon niini sa kuratong baliling drug group sa mga paruhinog sa Osami City, Misamis Occidental. Kainomduman tuig 2017, giraid ang balay ni Bacon kung asa positibong nakuhaan kini og illegal nga droga, granada ug tag-as nga kalibre sa armas. Lakip sa nadakpan atol sa raid ang asawa niini nga si Mary Ann Bacon ug Vigilio Toledo nga mga miyembro sa Cubal Drug Group nga galihok sa Cagayan de Oro City. Lumalabas na ito ang pinupuntahan ng Cubal pag nandito sa Cagayan de Oro. Parang hideout, sir? Na dito pa rin binabagsak ang proceeds of the group. Gidugang ni Villanueva nga ilang gipa-freeze ang multi-million nga propiedad niini nga kita niini sa illegal nga droga sa Northern Mindanao ug BARM aron dili na kini mapahimuslan pa. He is already convicted by the court. So nasa kulungan na siya. But ang hinahabol natin ngayon is yung mga pera nila. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.